Gipaniguro sa National Food Authority nga igo pa ang supply sa bugas sa Tibok Reyon. Hilabi na nga nakasinati og El Nino ang nasod. Anaw report. Adunay 506,000 bags sa bugas ang nakatago karon sa bodega sa National Food Authority. Sumala sa NFA, igo pa kini nga supply sa bugas nga mulungtad sa pipila pa ka bulan luyo sa epekto sa El Nino ning tuiga. Bago lamang niabot ang mga gipang import nga bugas gikan sa Thailand ug Vietnam, ug aduna pay gipaabot ang NFA nga dugang 130,000 bags para sa karaga. Hinungdan nga wala ikabalaka ang publiko kay gipaniguro gayud sa maong buhatan ang food security. We assure the public na kini nga stocks with our daily requirement of 22,800 assure na nato gyud ni. Kini nga supply kabahin sa 1.6 million bags nga gigahin alang sa karaga para ning tuiga. Aduna lamay 22,800 bags sa bugas ang daily rice requirements para sa Region 13 o 45,536 bags sa bugas kada semana nga gipangapod-apod sa mga NFA accredited outlets. Kaya pa kini sulod sa 11 ka semana. Dugang pa sa NFA nga nagpabiling paghapon sa 18.25 pesos hangtod 25 pesos kada kilo ang presyo sa NFA rice.